Hello guys, may hapon guys, good. Ay, may hapon guys. Di ana po mi sa kapitsaya ni Kiading. Og di ay guys, may palit na guys sa pitsay nga siksik nga babay guys, diin lang ka ni dapita. Atay na. Murag artista. Oh, artista ni siya guys, murag asawa ni Manny Pakpak. Kani siya guys, so guys. Taga Samar delikado kay ni yaga-yagaan guys kay taga Samar ni. Man niya mga panday guys la. Uy. Mana siya guys, nya guys. Mugo siya nakauna og harvest dire guys sa among pitsay. Bayad bay ako duwa la ka Siyang kilo. pala, 2 kilo. Pagdabot hindi city. Dagko man ini. Kana siya guys. Og di pa diri daghang paka pitsay dire oh. Oo, kadagang kaayo. Kana si harbisonon po ni siya. Kinagsuno. Iya din tapos ang taga-harvest iba. Dili po alkansi ang tag-iya ni guys kay nakakita gyud pag suro sexy. Mura pud mig nakabot og Manila guys kay may nakita aming sexy nga babaye. Oh, ang clever is. Atay na. Wala mo sapit mo ba? Ato na sapit ato. Kato di kida ko day. Kari day. Imo likod ba, imo likod. Dara day kana. Ito. Si. Dala. Sakit man day ni hawak. Kana siya. Tuwad. Dili nga ni pagayad ko kanina. Kasi ganahan mo pa dito og pitsay di ata 40 ara ang kilo. Minapay taga-harvest. Oh, may taga-harvest nga sexy di mo dili mo alkansi. Sexy ka dyan. Sa kuan ra artista na kung sa sudan ulam na. Wow, ulam. Kuya dapat. Oh guys, dia guys. Sunod lang na. Munang bahay ni kan munang garden ni Sunday buwas wari ako pagkaman. Kiading. Pagka-Domingo makaliwat ako. Kulo para Harvest na ni siya guys. Pagka-Domingo. Kasi ganahan. Oh guys, kung bago ka pala sa akong YouTube channel, please subscribe sa Catalina Arts. Og dire lang ko to guys. Bye-bye. Napapuduho mo sunod. Musunod na siya guys kay harbisonon na ang uban. Bye bye guys. Ang tarong pagkanina mo ulit, para patumukal na to, ang tarong dito. Patula at siya ni Kevin mo. Ah, kaya mo ito palibot lang. Sa pali, di ba? Magkat-kat pa rin nga diha. Magkadi. Mahal ba yan ang patula? Dati tag-15 yan at tag-25 na.